What's up mga idol? Karon kay pagawas sa mga bukid kay manglaag na sad me. Ang amoang destinasyon karon mga idol kay Salangan Falls. Nakita diri ako unsa ka excited si Renzo nga nagsayaw-sayaw na. Nagpagka sa medaan mga idol kay layo-layo ba itong langan. I-flex na ko ang amoang chicharon vendors way lain diri sa Lisada, Torel, Davao City. Pag makaagi mo diri mga idol pamalit jud mo kay gawa sa buotan ng mga vendors diri lami pod ang chicharon. Mao palay pag ingkit mo sa chicharon dol malasahan na nimo ang kalami sa kinabuhing single. O diba way atik buotan dyan ng mga vendors diri dol kay nangagi rami pero gipabalo na namig chicharon. Bitaw ay wala ko kabalo kung gihatag ba na or ipangayo na sa ako ang mga kauban. Shout out mi sa imo tay. Gabot diri sa unahan, shout out kay Manoy nga gipabalo na napod mi og chicharon. Nag-amping tas to mga biyahe idol kay no helmet no linga po. Sa pila ka minuto siguro na mong biyahe mga idol nabot kami diri sa Welcome Davao del Sur. Ambot asa ni dapit pero murag hapit-hapit na siguro mi ani sa among adtuan. Nang hunong medri ang mga idol kay kalubangon ng mga kauban. Charis, dakop bitaw. Gawa sa wala ko'y helmet, wala pa siya payong ang mga sidecar. So mag-decide na lang may nga manguloy o sunod na lang may maglangan. Pero meron to mga idol kay wala siya makapugong sa mo ang palangan. Nangita may ka-shortcutan mga idol ug murag pista pag yun diri amay antang mulupad lechon baboy diri para mo ang dalon sa langan. Naabot na lang misanar niya mga idol tungod sa kalayo sa mo ang gi-shortcutan or maybe I should say long cut. Chill rata dira mga parts. Finally, naabot na dyan may sa highway. Dari naman ni dapit sa may darong mga idol. Wala na kayo kung nag-video tungod kay kasi mapulaan mo sigtanaw og kalsada tungod sa kadugay sa mga biyahe. Tapos naaptan pagin mig ulan mga idol. Way mag-uol na ko diha, way moingon kung inom ba kog tubig. Tapos pag abot diri sa unahan mga idol, tanawa unsa ka unfair. Init kay diri aw murag way ulan. Tanawa kung unsa ka creative sa Lord mga idol, gwapo kayo ang tanawin. Makaingon jud kag I love you. I love the view day. Tas nang hunong mianing isawan diri adol kay mamalit may kanon. Kanon para kaonon unya mabuhi pa daay. Kaon Japon bahala goy tig itwel. Yung ipagawa sa namo ang mga amot dol kay syempre mamalit naman may kanon. Di man masugot si ante nga mga utangon. Dira gyud makita sa video dol og gid sangwa ni amot. Tura kong amot o bikla na kong amot o. Tapos dira kay balik na rin sa iyang kwarta, safety purse, tapos si Leo kanagunit sa iyang amot, tapos ano siya kabalawon sa akong storya dahil basta kainit kani diri ang gikaon-kaon na nilang chicharon nga mandalon sa langan. Ako na lang gidool diri kay siya nagsingko ra daw ang kanon diri. Tapos gihatag sa namo kamanoy ang kwarta kay ipalit man na namong sudan niya. Diretso na mi sa unahan mga idol diri sa mini market ni Igoy. Kay mamalit mig sudan nga mandalon sa langan. Laay mapugog may magdalag sudan mga idol. Pero mo to sa palito nila kuya sudan. Yan na siya ko mga idol kay naagi may budget karong adlaw kay nagmanok-manok may mga idol maragayamanin dyan ni karon. May na lang nami suba-subaon dito mga idol kay laay mong kayog maligo rami diretso. Gwapo po nang magpaypay-paypay sa medaan magpahago bago may mga ligo. Bigla na mong ka-share o nganing hangyo. Pero di masugot si kuya kay nagbantay ra daw siya. Mao na yung mga dala mga idol na may tubig, na may uling, na may baso, na may kanon, na po na isaging mga idol. Tapos napod may plato. Dili lang kay baso. Samtang kapaabot kay chika-chika sa amin ako inom-inom og bukom kasi wa pay panood to. Tas dara na mga idol excited na kaayo may kay pasulbida na gyud may Palangan Falls. Napadyoy kabayo mga idol, daghan kay kabayo din mga idol ay daghan kay naagian. Tungod sa kasulbidaan mga idol ug kalayo, nag-una-una na sila sugba. Cherries! Gasoso na bitaw ang sidecar mga idol ay tungod sa kasulbidaan. Nangata naming ante kung layo pa ba unon siya nga tungason daw kayong single ragid daw ang makatungas dito amoto nag-decide may nga unahon na lang na si Renzo ug si Manoy ug hatod sa single ug kami nila Kuya Alvin ug Utay kay na maklay samtang nagpaabot kaliyo nga makuha sa mo. A few moments later nabot na si Leo o gisundo na mi. Tanawa lang mga idol kung unsa ka kulba ang dalan diri ka sulbidaon kayo. Grabe jud ako ang kakulba diri ang mga idol ug nahadlok ko nga mawala ka. Ay! Tungod sa kahadlok mga idol, nanampit na ko kay Lord nga unta pasayloon ko niyas kung mga sala. Medyo nakulbaan ko mga idol kay wala ra ba ko giapilan dayong. Pero may gani nakalingkawas to ara na sila Renzo ug sila Manoy. Diri ang mga idol ug una-una namin ginahinay na may baklay. Hantod sa nabot ni diri tanawa diba? How creative God is. Pero kini-create na siya sa tao mga idol. Bunal goy, bunal. Sa mga nakakita ning unggoy. Hala, wait lang good. Tanawa, nakabantay mo.
Tanawa na ko ng unggoy, murag suko kay siya tinanawan kaliyong. Pero kabalo ko ilahi mong gitanaw. Pag sanitize yung mga mata dol. Sa mga to, nagpadayon na magkikipaabot niya itong kastoryan rin sa ganina nga babae. Kaya dito padayon sa unahan, dito ay ang itudlo nga resort. Tanawa, butan kas mano yung daladalang tubig. Tas dari aday may sa Sentinel Nature. Chup ka dala dol kay daghan kisirang baligya. May kahoy, may wifi. Pero sad to say, dawat mong singkong. Tanabalik na lang may magsugod, may loto, mga idol. Group work lang, tinabangay ba? Samtang sila nag-prepare dira, naginlo sa mga lamas, sa sudan, naghaling-haling. Ako, tig-video, diba, gamit kay ko doon. Tas dara mong styles pagtimpla mga idol. Wala aragod, butang ag-asin, basic agad kayo. Nagsuka. Busy na mga person na mga idol. Pero ako dere, nag-atik-atik rin yung tabang-tabang dyan para ingnon ba. Wow, chicken! Pero si Leo, maragikapoy. Natakang ng sigben dere mga idol. Tapos kami, tabang-tabang, may tanaw kakuya. Pero tabang-tabang ko dere mga idol, ay walang wait lang yun. Tabang ko dere, diba? Nagpay-pay-pay ka, ay. Bantay mo, butan kay ko na. Samtang sila, nagtabi lang sa likod, hugit sila looy na ako. Pero cherries, kami bitata na nagluto dyan na ay pero para nagluto kita na si Kuya Jud, Kuya Alvin. Tapos ano kong kabaloon sa mga discuss din ng mga idol basta ka naabot sila ramen. Yan kulbaan pa ko mga idol kay tanawa, isigar ang kalit. Ito si Utay na padihan na pong turn sig pay mo raman na mong gamit, diba? Ay, kami mga babae, pero iko raman Jud pay raman Jud mga bawaan ay. Ito interview na lang ako mga bagong abot kinasaag daw sila. Abot pa daw sila o gunahan, may gani kinakitaan nilang muta ng Leo sa gawas, tara pa dyan sila nila. Nagchika-chika naman nila mga idol, nabi na silang experience sa pag-apas na mga. Samtang ga-video ko, tingala ko, kaya pusing-pusing sila mga idol. Wala lang po ko, gitanaw lang ko sila, video man eh. Mata nabalik na ko diri kay para cooking show may mga idol. Kuya ka mo ang videographer diri mga idol. Naglibog ko anong iyang gingon ano eh. Ang tawa mo nalipong mga idol pero nice man siya pagka-video kay nice man pod ang gibidyohan. Eme. Tapos kanal na siya ambot na rin sa nga siya dira. Ligo-ligo sa mga person diri mga idol. Kay dara na nga na may. Dali ra kayo ang video diba na nga na may diri Fast forward mga idol pag man magpangaon kay diri na sa swimming pool. You fool me. Ang tawa ka na fall-an. Kumitawa dira swimming pool may mga idol. Gamak-ambak na may dira. Pero sila rada ito kaya di mo kabalo masalong. Tanawar ko na ng mga galawan Sira ito atik-atik pa. Di pa mo ambak dayon. Pero kani may dyan nga coach sa swimming sa rinso ka mag-stretching daw daan. Wait lang dul, padalo panahuman. So before din ako ni ending video dal no, I want you to stay tuned and enjoy these following beautiful clips that I have prepared.